Motorsiklo ba ang hanap mo? Motorstar, kahibalo ko, lugay natang nakaila, ani nga brand. Ug kahibalo pud ta nga usapon ni sila nga kaatbang sa mga nailapong mga local brand diri sa tuwang nasod. Sama sa Rossi, Euro, Kiwi, Skygo o kuban pa. Kana ang atuang pagatukion karon ug giun sa pagsugod sa Motorstar motorcycle brand. Pero bago usa ta magsugod mga kabisdak, mamaliw unta ko ninyo sa pagpindot sa subscribe ug bell button aron ma-update ka sa mga bag-o na kong i-upload nga mga video. Ug dako sad kayong ikatabang ang imong pag-share ani nga video aron daghan pong makahibalo ug makakita ani nga vlog nato karon. Og paki-like na lang pod ko, isip suporta ani nga channel nga usa ka Bisaya channel nga gibugna alang nato mga Bisaya. Og paki-follow na lang pod di ay ko sa Facebook page og TikTok format. Ang Motorstar ay usa ka Pinoy motorcycle brand nga gipanag-iya o gidumala sa kumpanyang Eastworld Motor Industries Corporation o EMIC. Kani natukod kaniadtong Pebrero tuig 2002 sa Caloocan City, Manila. Ang EMIC nagahimo og nagbaligya og mga motorsiklo ug mga scooter. Ang ilang mga supplier sa mga parts hangtod sa accessories ay ang kumpanyang Zhongxin ug Jialing nga nagagikan sa China. Ila kaning asimbolon diri sa tuwang nasod ug i-rebranding ug mao kana ang Motorstar brand. Kabantay ba mo mga kabisdak sa ilang mga produkto? Ang uban nilang mga modelo medyo makalibog gamay kay nakabutang sa body cover ang brand nga Motorstar, pero ang nakatatak sa makina ang ilang partner brand. Sama aning business type model nila nga Motorstar Star X 125cc. Kabantay mo sa fuel tank nakabutang gyud ang logo sa Motorstar, pero ang nakatatak gyud sa makina ang Jialing brand. Comment down below na lang mga kabisdak o unsa inyong ikasulti niini. Agosto 15, tuig 2006, diripod namugna ang Motorstar South Cycle Trading or MSA Cycle Trading. Usa ni ka Pinoy company nga gibugna aron maoy magdala ug mag-apod-apod sa tibuok nasod sa ilang mga produkto ug pinaagi sa ilang flagship brand nga mao ang Motorstar. Ug dinhi nadungagan pa ang ilang mga bagong produkto sama sa tri-wheel ug e-bikes. Sa pagkakaron nga na sila'y 259 nga mga sangang buhatan sa tibuok nasod. Sa tinuod lang pod mga kabisdak, nisikat ug nipatok jud ning Motorstar diri sa tuwang nasod tungod pod sa ilang mga copycat model. Kay bisan kinsa nato karon, labi na sa mga mahilig og mga motor ug dili kayo maka-afford sa mga branded. Usapod ning Motorstar nga gipangkopya ang atuang mga gipangandoy nga mga modelo o gawa sa pulido og lig-on gyud, kini mapalit na nato sa barato kaayo nga presyo. Proven and tested jud na sa taas nga katuigan. Mga kabisdak, sa ako ang pagmarites, wala jud ko'y nakalap nga mga impormasyon kung kinsa ang founder og tag-iya gyud aning kumpanyang EMIC ug ultimo kaning MSA Cycle Trading ug unsay connection nila sa usag-usa. Sa ko ang duda, murag usa ri tag-iya ani nila. Sa ko ara pod na. Comment down below na lang mga kabisdak.
Salamat sa paghatag ninyo og oras sa pagtan-aw aning video nato karon. Sa sunod na pod mga kabisdak, lauman na pod nako ang inyong suporta aning ato ang channel. Nga usa ka Bisaya channel nga gibugna alang natong mga Bisaya.